Unya ila ko nung Bong Revilla mahigala okay raman kay lima raman sa kabuok. Unya ang ila mahigalang prisuhan. Medyo pwede mo sa mga tuog silang tanan. Muna na reklamo sa nang uban dito nga special treatment gihapon. Ato tagag-pagtagad doon mahigala pero in the part ni Bong Revilla di nilalim sa kabahin kay naanad na ba ni og kana na ang higda sa kwartong aircon. Karon wa ra bagi aircon dito. Naanad sa bugnaw mahigalang aircon, naanad nga humot ang kwarto, murag labaw pag hotel nga 5 star. Naanad mahigala sa iyang higdaanan nga labihan ka humok. Kadto mga memory foam mga higalay gigamit. Unya karon tuwa sa higda mahigala tos bilangguan. Medyo dakog diferensya ni in the part mahigalang Ramon Bong Revilla. Iya lang hunahon nga daw salida lang ni hinoon. Og iya na hunahon nga daw salida lang, nga iyang nahimutangan mahigala unya mura naghimo na sa pelikula. Nag-antos na siya nga siya mo'y dasbida, da madadara. Pero makarealize siya, ay di naman ang ginisalida. Dakong kaguol mahigala, wag yung madas, agimat in taong Bong Revilla ni. At ang tagag pagtagad lumutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon.